Oh. Basta ka. Okay, may gala, may guntag. Nagkaroon ng mga balita ng RPN DXKT Newscast. Maluhang tudling sa atong balitang lokal dito sa Digo City. Pulis isibatan sa gipandayang preso. Hubog buot patyon sa nagbonet. Super B correspondent di tinuod nga gipusil. O gusa ka pastor o kuman pa mga alipores niini sikop sa NBI. O sa ka baby gilaway sa basurahan. Ang panguluhang tudling sa atong balitang lokal. Naglalis o kinsay mumalit o tuba, ihapak o baso. NPA o militar nagtinagpakay. O sa atong police report, o sa ka baker ng himas o sampot, gipriso. Sa atong balitang regional, nagtugway og kabaw dito sa Tacurong City, gipusil, patay. Atong nasudnong balita, pagsud sa tingulan, di posible sa Mayo. Lugang tudling sa atong balitang nasudnon. MILF final bill pirmahan una sa 16th Congress. Sa atong balitang international, maginahan gimasaker sa paryente tungod lang nagtraidor. Kaniya ang mga detalye sa atong balitang lokal. Unang hanig sa atong balitang lokal, di lang mga selda sa kapulisan ang sayon lutsan sa mga binilanggo sanglit na sibatan sa ang pulis nga nagbantay sa Piniriso. Sumala sa report alas 12:30 sa udto ni atong adlaw Biyernes. Sa uwing taho nga nadawat sa DXKT News Watch, nakasibat mao si Percival Pakal alias Ropo, 32 anyos, mulugyo sa Sitio Lawis, Barangay Bato, lungsod sa Santa Cruz, Davao del Sur. Nasayran nga adunay kasong paglapas sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 nga giatubang ang suspect. Giingon nga kuyog sa bugante sila si PO2 Carmelo Caputlan o PO2 Johnny Castillon isip escort samtang gihuwat commitment order gikan sa Regional Trial Court o RTC Branch 19. Samtang anaa sila sa tugkaran sa Hall of Justice, sumala sa report kalit lang nakasibat ang suspect nga aduna pay pusas o mga kaawang mga kamot niini. Sa kasamtangan kapuliki ang kapulisan sa lungsod sa Santa Cruz sa pagpangita sa mga suspect aron madakpan pagbalik ang akusado. Ang akusado maoy nadunggan sa gihapon nadakpan nga 7 ka mga pugante sa Provincial Rehabilitation Center kung PRC nga nakasibat ni adtong bulan sa Disyembre tuig 2012 sa lungsod sa Barzalan, Davao del Sur. Nasibatan sa ang kapulisan o duha ka mga Piniriso di pa lamang dugay. Apan nagpabilin sa ilang pwesto ang hepe sa kapulisan o warden sa PRC. Sa wahing pagsibat sa usa ka Piniriso, nabalaka ang katawhan nga mauspan pagkini tungod kay kitulagway nga luag sa kaayo ang pagbantay sa kapulisan sa mga kriminal
nga ilang itunol sa hukmanan. Alas 7:07. Dugang anig sa atong balitang lokal. Usa ka hubog ang buot patyon sa nagbonet. Dito kini sa Davao del Norte, nahulog sa kanal ang gisakyang motorsiklo sa usa ka hubog. Human nga nakalikay sa pagbunal sa mga nakabonet nga tao. Mga ka-report, alas 5 sa hapon niadtong Sabado dito sa Purok 9, Barangay Tiburcia, lungsod sa Kapalong. Tungod sa pagbunal, grabing kahadlok ang ibati ni Gilbert Macalde, 46 anyos, Minyo, o mulupyo sa Purok 3, Barangay Tiburcia. Suma sa biktima nga gibunalan siya og kahoy sa duha ka tawo, rason nga midamot siya sa kapulisan. O pag-abot sa mga pulis sa lugar, di naitabok ang insidente. Na-recover pinayon nila ang motorsiklo sa biktima o nagduda ang kapulisan nga posibleng sa hubog ang biktima ni Adtong Higayuna, mao nga nakulog siya o di tinood nga buot siyang patyon sa mga nakabonet. Alas 7:08 ang nakalabay sa buntag. Dugang panghanay sa atong balitang lokal. Hisdak Bayans Davao giklaro karon sa Sunstar Davao Super Balita nga di tinuod ang migatag nga balita nga ipusil si SSB Davao del Sur correspondent Orlando Dinoy. Ang pagpaklaro gihimo aron di mabalaka ang kapanay ni Dinoy na nakapatalingkog sa balita sa radyo dito sa Davao del Sur. Unang mikatag ang balitang niadtong Sabado ikan sa lokal nga sibihanan sa radyo nga nakabase sa syudad sa Tigos. Maong daghan nga o maong daghan ang nagsusi kung tinuod ang nabalita nga gipusil si Dinoy. Bisan ang managing editor ning Mantalaan. Nadawag sa maong impormasyon, maong naging kitawagan ang mga kasaligan nga tinugdan. Sanglit di makontak ang telepono ni Dinoy ni atong Sabado sa gabi. Itawagan si LT Aguirre sa News City o iyang ikumpirma nga tinuod nga tunay mikatag nga balita. Apan di kini tinuod. Dihang nakontak si Dinoy kagahapon sa buntag, siya nagbutyag nga tungod sa mikatag nga balita, naguol na ang iyang mga ginikanan, lakip ang iyang mga higala. Daghan kaayo ang nanawag, sumapa ni Dinoy. Daghan kay nanawag sa ako nga mga pulis, CIDG 11 o mga amigo, mao nga gusto na ko may paluan sa mga tao nga di tinuod ang balita. Pahayag ni Dinoy, kinsa natingala sa motibo sa mga magsisibya sa radyo nga nagpakatag sa maong balita. Alas 7:10 sa buntag. Dugang hanay sa atong balitang lokal. Sikop sa NBI ang usa ka pastor sa United Pentecostal Church o laing 12 pa niya ka mga alipores ang gisikop sa mga ahente sa National Bureau of Investigation tong NBI 11 tungod sa kasong large scale illegal recruitment ni adtong adlaw Sabado. Mga suspect gisikop alas 4 pasado sa hapon sud sa function hall sa GP Hotel nga nimutang sa Dalang Magallanes ning atong siyudad sa Davao. Unang gisikop mao si Christopher Chavez, 40 anyos sa Pangitaron, nagpailang kani station manager sa Star FM Cagayan de Oro City. O tag-iya sa Phil Savers Advertising and Marketing nga ang buhatan na imutang atubangan sa Bantay Bata ABS-CBN Compound, MacArthur Highway, Barangay Matina Crossing, ning siyudad sa Davao. Si Chavez gisikop sa ahente sa NBI human mireklamo ang gatusan ka mga biktima sa illegal recruitment. May tatang sa NBI mga personahe sa Business Bureau.
sa syudad o ng Business Bureau Office sa syudad sa Davao nga gipanguluhan sa ilang officer in charge Attorney Lawrence Bantiling. Si Bantiling nagbutyag nagilusad ang entrapment operation batok sa suspect tungod kay illegal ang iyang negosyo. O nagduda sa siya naghangyo nga di isuwat ang bansago kasulti nga gipangayuan sila og tag 1,000 pesos ang matag usa upo sa promisa nga nadawat na sila sa trabaho. Ang biktima mitugan nga gikan pa siya sa Kidapawan City o mianhi lang sa syudad sa Davao tungod kay maayo ang pasalig sa mga nag-recruit kanina. Si Tor Amura, usa sa mga nabiktima sa suspect, nagbutyak sab nga una siya nga gipatrabaho ni Chavez isip recruitment assistant upo sa pasalig nga may sweldo niya nga 12,000 ka pesos ang matag buwan. Apan gibutyag ni patinding nga gibasura nila ang iyang aplikasyon nga makabaton o business permit tungod kay ilang nakita nga illegal ang operasyon ni. O gilimod sa ni Chavez nga mapadong kaniya ang gibayad sa mga aplikante nga nagkapidad og 1,000 ka pesos. Dugang panghanay sa atong balitang lokal. Usa ka baby ang ilabay sa basurahan. Luoy bata. Usa ka bata ang ilabay sa basurahan sa barangay New Carmen, Tugbok District ng syudad niadtong adlaw Sabado. Base sa spot report sa Tugbok Police Station, nakaplagan ang bata alas 8:25 sa buntag ni Rene Navaris. 30 anyos ang pangidaron, usa ka basurero, mulupyo sa maong dapit. Si Lorigas ang nagpahibalo sa kapulisan human niya makaplagan ang karton nga gisudlan sa bata o kitay niya nga samtang nangita siya basura nga mabaligya. Iyang naukayan ang usa ka karton nga gibutos o puti nga panakton. Iya kining giaplihan og maoy iyang nakita ang usa ka bag-ong nahimugso nga batang babae nga wala nay kinabuhi. Nasayra nga una pa siya miadto sa dapit usa ka yellow dump truck nga dunay plakang numerong YGE-779 ang miabot og mihuwad sa mga basura. Ang maong truck naglibot sa pagpanguhag basura sa Bakaka area sa barangay 19B, poblasyon ng syudad sa Davao. Gihatod dayon sa mga pulis ang patay nga lawas sa bata dool sa punerarya sa David. Nakuha sab sa kapulisan ang usa ka suwat nga nagkaynayon. Dili ta ka may paglaban, sorry, nga gituuhan nga mensahe sa wa mailhing nga inahan sa bata. Alas 7:15. Dugang hanay sa atong balitang lokal. Mitugpa sa balay tambalanan ang usa ka lalaki kinsa gibunalan og baso ang agtang dayon gisumbag ang tuong mata niini. Human naglalis tungod sa tuba. Alas 12:15 kagahapon sa kadlawon. Adlaw Domingo. Idala sa ospital mao si Jeboy Miguel Obong, 32 anyos ang pangidaron o usa ka driver. Residente sa Riverside o Riverbed, San Vicente, Barangay 21, Dasi, poblasyon ng syudad sa Davao. Subay sa Plater sa Santa Ana Police Station, nakikinom ang biktima sa usa ka Randy Hopia. Silingan ra sa biktima og dihang nakahurot na sila og 4 ka litro nga tuba. Nagbikil sila kung kinsa ang sunod mo palit
ika-5 nga litro. Naglantugi ang duha nga maoy gihapak og baso si Jeboy ni Randy. O wala pa siya makontento. Isumbag pa ang tuong mata sa biktima. Nalidayong ginala ang biktima sa Southern Philippine Medical Center tong SPMC. Tungod kay daghang dugo nga miagap sa iyang agtang. Ang sospek padayon karong nagtago-tago sanglit gipangita siya sa mga otoridad. Alas 7:18. Katapusang hanay sa atong balitang lokal. NPA o militar nagbinakbakay dito sa Malita, Davao del Sur. Nagbinakbakay ang kasundaluhan o rebuilding New People's Army kung NPA dito sa Bukirang parte sa Barangay Manuel Peralta o Barangay Danwata. Base sa taho sa kapulisan sa Malita Police. Unang panagtagbo na hitabo alas 9 sa buntag niadtong Sabado. Dihang nagpatrolya ang usa ka squad sa 73rd Infantry Battalion sa Philippine Army. Ang militar gipanguluhan ni Corporal Laidan nagpatrolya sa lugar apan nasugatan nila ang 7 ka mga rebuilding ilawom sa Platoon Lawin dito sa Sitio Sulu, Barangay Peralta. Nakitabo gilayon ang pinusilay nga nilungtad og 15 minutos apan nalupig ang mga rebelde. Mga misipat dayon sila palayo sa lugar. Samtang alas 9:30 sa buntag niadtong adlaw Sabado, naitabo ang laing panagsangka sa mga sakop sa 73rd IB o rebeleng komunista dito sa Sitio Tambulang, Barangay Dato Danwata. Laing 7 ka mga sakop sa komunistang grupo ang ilang gikatagbo nga miresulta sa pinusilay sulod sa 25 minutos. Kinoon way nahimo ang NPA o sa ilang panaghap sa maong giyera bisibat na lamang sila padung sa Bukirang parte sa lugar. O sa samtangan, nagpadayon ang clearing operation sa 73rd IB aron lutuson ang mga walhong pundok o giklaro sa kapulisan nga way nasamdan o namatay sa grupo sa militar. Apan di pa nila masuta kung adunay naangol sa mga NPA. O nasayran nga nagpahibik lamang sa kabukiran sa lugar ang mga NPA mo nga kanunay sab nga nagpatrolya ang mga sakop sa kasundaluhan. Alas 7:20 sa buntag. O sa atong police report. Usa ka hornal, dili hornalista, usa ka hornal ang ipatay sa iyang kainom dito sa Santa Maria, Davao del Sur. Usa ka hornal ang gilabay patay sa iyang kainom human nalango sa ilimnong makahubog dito sa Sitio Pulibay, Barangay Poblasyon sa Maong Lungsod sa Santa Maria. Ang insidente nahitabo alas 8:50 sa gabi niadtong adlaw Sabado. Ang biktima kinsa naigo sa iyang tuong ilok mao si Joseph Dayanuna. Joseph Dayanuna Pacuna, 19 anyos, ulitaw og mulupyo sa maong lugar. Sa pasiunang investigasyon ni PO2 Jidin Mirabor, nasayran nga nagkainom o nakikinom ang biktima sa iyang mga higala uban ang sospek nga nailhang si alias Samuel. Samtang nag-inom sila, suma sa mga nakasaksi sa wapa masutang hinungdan kalit nga gihansak sa sospek ang dalang kutsilyo ngadto sa biktima mao nga kidala sa duol nga Pineda Medical Hospital. Gihulagway nga lawom ang samad sa biktima o gideklara siya ni Dr. Almir Lumain nga namatay samtang gitabang sa mga doktor.
sa pagsuwat ning maong balita, wa pa basayri kung nadakpa ng sospek sa gihimong manhunt operation sa Santa Maria Police. Alas 7:22. Sa atong balitang regional, usa ka tawo ang nagtugway og kabaw gipusil patay didto sa Tacurong City. Patay ang usa ka mag-uma human siya gipusil alas 8 sa buntag niadtong adlaw Sabado didto sa probinsya sa Sultan Kudarat. Ilang biktima nga mao si Arnolfo Quisil, 44 anyos, minyo o munupyo sa barangay Tayugo, Isulan, Sultan Kudarat. Nasairan gikan sa spot report sa Sultan Kudarat Provincial Office kung SKPPO. Nga samtang nagtugway lamang ang biktima sa iyang binuhing kabaw doon sa iyang luna. Galit siyang gipusil sa duwa ka wala mailhing tao gamit ang kalibre 45 nga pistola. Patay gilayon si Quizal nga naigo sa iyang ulo ug dughan nga parte sa kalawasan. At tiksab nga misibat ang mga mamumuno tihang nakatimaw sila sa nangabot nga ubang mga mag-uma nga kaila sa biktima. Dunay gidudahan ng mga tao ang pamilya sa biktima nga naghimo sa krimen, giingon nga away sa yuta o personal nga atraso ang gisubay karon sa kapulisan. Alas 7:24. Karon sa atong nasudnong balita, pagsud sa tingulan di posible sa Mayo, matod pa sa Pag-asa. Posibleng di pa karon Mayo o dili pa karong bulan sa Mayo musud ang panahon sa tingulan sa nasud sumala sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o Pag-asa. Sumala ni Pag-asa Weather Forecaster Fernando Cada nga mahitabo kini tungod wa gihapon ni kusog ang southwest monsoon o habagat. Giingon nga mahitabo lang ang ting-ulan kung padayon na ang pag-ulan sa habagat nga mamahimo usa ka bagyo o mamugna nga low pressure area kung LPA. Dugang hanay sa atong nasudnong balita, nagpabilin matod pa ang kumpiyansa sa gobyerno sa Pilipinas nga mapirmahan na sab ang final peace agreement sa Moro Islamic Liberation Front kung MILF. Una mag-apply ang 16th Congress karong bulan sa Hulyo. Sigon ni Government Chief Negotiator Professor Miriam Ferrer, dako ang pagsalig nga mapanig-on ang maong kasabutan o isunod ang pagsulong sa balaod alang sa bagong political entity bulik sa Autonomous Region and Muslim Mindanao o ERMM. Matod ni Ferrer, gisiguro nilang maisgutan pag-ayo ang power and wealth sharings sa di pa nila isumite ang resulta niini sa ilang pagbalik sa negotiating table alang formal nga hinabing pangkalinaw. Alas 7:25. O sa atong balitang internasyonal, maginahan gimasaker sa paryente tungod nagtraidor gulo. Patay ang maginahan sa Southern Egypt human gimasaker sa mga paryenteng lalaki tungod sa pagtraidor. Usa sa napulo ka mga sospek ang nasikop o miangkon nga ilang gisulod ang balay sa tulo ka biktima o gipatay dayon, giputos og habol ang mga patay nga lawas o gilabay sa Nile River. Usa sa mga lawas nakita nga naglutaw sa sapa doon sa syudad sa Isna. Gihimo nila ang ilang honor killings
aron protektahan ang pangalan sa ilang pamilya tungod sa pagtraidor sa mga biktima. Padayon pa ang gipangita sa mga otoridad ang duha ka patay nga lawas o ang siyam ka mga suspect. Alas 7:27. Sa atong sports balita. Sports, ready to rumble. Wala. Ladies and gentlemen, Sa atong sports balita, Memphis Grizzlies batok San Antonio Spurs 3-0 na. Usa ka daog na lang ang kinahanglan sa San Antonio Spurs aron makaabante na sa NBA Finals. Human gipili nila sa ikatulong higayon ang Memphis Grizzlies sa mismong teritoryo niini kagahapong adlaw. May score si Tim Duncan og 5 ka mga puntos sa overtime aron matala sa San Antonio Spurs ang kalamangan sa 18 puntos. Aron po makadukapa ang Grizzlies sa 104-93. Natala karon sa San Antonio Spurs ang 3-0 sa serye sa Western Conference Finals. Kainumduman lamang sa milabay nga season nga ang San Antonio Spurs 2-0 sa serye batok Oklahoma Thunder apan napildi sila sa sunod nga upat ka mga dula. May gala mo kato naglangkob sa atong RPN DXKT News Watch karong adlaw. Pizza 27 sa bulan sa Mayo, tuig 2013. Kini yung tigbalita, Prince David Enriquez Paklipan. Daghang salamat og mayong buntag kaninyong tanan. so yung background, Manusis ang ibaitan sa pantalo sa pagpanglaban, pero karoon, na tungkol kay Ariana ang mas pinag-epektibo sa unang balita. Masa Londres Show, mas bugat, mas gani matunaw, o kapaw sa tanan, mas tanan na malaman. Usa, ikang karoon ng manusis, pagkaginot sa tanang laban. Matasa na pagkaginot ang sa unang masa, epektibo sa buong balita kung itagi sa sumayo sa iyo ang ilang pagpapagrupo, ang kukulay coconut oil o ang kukulay coconut water vinegar, suka na imubikan sa tubig sa ulit. Sa Lakbayan sa Davao ang ilang distributor, mao ang Davao Aligo Traders o kang Vision Marketing. Inumakita sa nailaban ng Duterte, hinatong Lakbayan sa Davao. Kinintalan produkto sa Kirial Manufacturing Corporation, pagtukan ng Compostela Valley Province. Ay, tayo lang yapon.